Pero may gala na karon diri sa Tagbayan sa Tagum ato sa ira na mga impormasyon kasayuran labi na sa peace and order. May hilisgutanan sa Kausig Kalinaw diri sa maong syudad. No? Ato makauban si Konsyal Francisco Chung Jr. Nilig bahina Konsyal mayong adlaw kanimo. Mayong adlaw sad nimo Will no. Usab kang Sir Dodong no Bargamento og sa ato sa DXDD no sa atong tigpaminaw sa DXDD. May buntag sa tanan, mga adlaw. Okay. Konsyal, no, ikaw may chair ba sa committee on sa peace and order? Kamusta ang peace and order sa pagkaroon diri sa Tagum City? Yes, well, no. Okay raman, practically, generally peaceful man ta, no. Except for a few kuan, no. Ang ato karong kuan karon challenge nato gamay, midaghan ang mga kanang traffic accidents, no. Especially kanang mga motor, no. Mo nay murag midaghan nato. Of course, kana na ang because of kanang uban wala magkuan ba kanang wala magtamod sa unsay mga kanang sa imong sakyanan no o mga requisitos walay mga suga ang ana uban driving under the influence no so ang uban wa pag-helmet so mo na ipangusgan nato karon no in fact nag-LDC man ta karon i-point out na sa to ang mayor nga murag maghimo kitag mga regulasyones para ana. So more or less ana. So all other kuan wala man ta. Of course na mga few apprehensions gamay. No kay sa masa tong nahibaw-an apprehension sa bahin sa drugs no makita man na usahay nato pero panalagsa kayo na ano na may mabalita no so napunta ana pero panagsara kayo. Oh. So kini factors gisgutan man nimo kato sa traffic no moy usas mga taas yo karon usa ba di siya katuning mga but sabot mo katong drivers without driving without license no nga mga yan naapoy mga ingon ana nga mga kaso no driving without license wala poy kibalo sa balaod sa kadalan nga na minus pod og kuan kay uban pod way lisensya of course wala mo agi og proseso wa kay balo kun sa mga pamalaod sa kuan dayon say ka na under the influence gyud no kay kana na ang makainom no so mo na usahay dayon kanang mga kuan dili kumpleto ang ilang mga sakyanan no walay signal walay mga tail light mga suga nga mga warning signs para sa kuan so mo na itong gipahingusgan karon well no so ako lang pong idugang paibolo sa under sa peace and order naka-install naman ta og mga CCTV no sa tuwa sa syudad but na-focus tong mga 16 or 18 ka mga units dito ra sa tong merkado publiko no but in due time human naman to na bidding naman so maabot na pod ang another batch no mga CCTVs all around the city na and few dito sa gamay sa kanang atong highway no so ato nang ipaabot and then ang ato pong mga radios no gigamit sa ato ang mga kabaranggayan especially sa ato ang kuan kanang peacekeeping task force no kanay atong sipat na naman na sila yung mga units pero ang atong repeater nga kuan katong repeater nato nga kuan wala siya maigo sa sakto nga lugar so ibalhin pa to nato so para mas clearer og mas nindot atong mga signal sa ato ang mga radios and pod atong gi-encourage sa atong mga barangays na tustanggob no nga mo-avail na ta mo-appeal ta sa repeater system nato para ang tanan magdungog na. So more or less mo na itong mga programa karon no atong mga ipanghingusgan karon ang CCTV no CCTV then mga radios no kay mga deterrent man na sa ato ang mga kun simbakong dunay mga maghunahuna og dautan. Ba't pasabot nagkunod tanan ang mga incident no or mga crime incidents sa imong lantaw based sa report sa itong mga ahensya sa gobyerno? Yes, well. Ana gyud murag wala man na ang wala gyud kay mga recorded dito nga mga dagko o mga major nga mga crimes so of course except nang mga usahay mga nasubrahan na tagay nanay mga ingonana ba nanay sa mga imunana no so by the way sa ato day atong i-announce dire bago lang i-amendar sa council no nga before it used to be 10 o'clock ang ato ang curfew na to 10 to 4 karon i-amendar sa city council nga 12 to 4 na no for kuan kanang adult or ang minor na to mo gihapon
10 to 4 ang minor. Pero sa man na amyenda. Bago lang ni siya, Will, no? Bago lang. Mga a month ago, after nagbutro siya sa normal process, no? Katong publication, tanan, public hearing, tanan. So, ato po nang na-come up nga ang idea kay medyo kuan naman god kanang wala magitay kayo nakita nga mag-impose tag curfew nga sayo, no? And of course, i-consider po nato ang mga ginagmay nga mga sentimento sa ato ang mga negosyante labi na og nightlife nga mga business, no? Kay kana ko nung alas 9 alas 10 mo pay isugod ko, no? Og katong mo pay i-heater ba, no? So pagsugod sa heater mapakgang maputol, no? So nya ilang business is for night time man god. So ato po nightlife ba. So ato po nang gi-consider, no? So, anyway, iagi man na consultation, public consultation, and it turns out nga, okay ra pod, no? Okay ra pod sila. Karon manggali, amo po nabantayan, alas 12 na, halos, dili man pod gali kaayo kaabot og alas 12, kay manguli na po mga katawhan, no? Kanang og doon na magali mag-night out. So, just si murag gihapon, no? Pero at least, tagaan na to og liway gamay nga, i-extend gamay nga to ang curfew hours. I see. Okay, so labot yada, no? Kay nagkaduol ang pagpahigayon sa pag-abri sa Pangal Bay Bridge. Konsyal, tentative pa man ang schedule, pero ang pagbangandam, no, sa lokal na pagagabanan sa Tanggob. Yes, Will, no? So, basically, sige naman nagibalik-balik nato, no, sa mayor, karon na napuntay Local Development Council meeting. Usa na sa mga top priority karon ang preparation sa opening sa bridge, no? Ang physical structure sa tibok Tanggob, no? Especially ang katong mga duol gid kay sa bridge nga inig kanaog nimo mo na nay mga area nga makita sa mga katawhan, no? So atong mga commuters, no? Especially Barangay Silanga nga naagi diha, ang Barangay Maluro, Isidro Ditan, no? Baga, Labuyo, no? Santa Maria. So all of sa sentro sa Tanggob, no? So mo na gipanghingusgan sa to karon sa administrasyon nga mag-clean up drive ta, no? Kinahanglan nindot, no? Kay mo man i-emphasize nato sa atong mayor nga first impression nimo is lasting, no? Kung pag-abot pa lang nimo daan pagkanaog nimo sa bridge nga hugaw na imong pananaw di na lang ta mo dayon di kay hugawan man ning mga tao dire, no? Of course, mo na basic, no? Of course kana nang aside sa atong mga infra nga gipaspasan pod karon, no? Mo nagipahingusgan karon nga doon na tayo temporary nga ma-serve nga bus terminal kanang sa atong Isidro Ditan nga area. Kung makasuroy mo dito nanay duha ka bay dito nga nahumana, no? Although paspasan tug atop in time makasakat then doon na po skilled ang atong public market dito nga area. So public market. Yes, yes, well, no? So suruyan ninyo dito, matanaw ninyo gamay. O kumpleto naman dalan, no? So kung makita ninyo mas nindot og doon na mo footage dito kay mo na ito ang kuan paggigan sa bridge pagkanaog diha dito diretso. Okay. Okay. How about datong gi-propose na butangan og kanang police checkpoint or dito nga area butangan og before ka mo sulod, no, sa Tanggob City gikan sa bridge? Yes, Will, no? So basic na, no? Karon naaman tong mora og katong temporary sa pulis nga kuan maigo man to sa widening, i-relocate sila dito ra gyapon nga area, no? Dito ra gyapon sa og sa Bukana, no? Of course gi-expand na to, nakadungog ko sa mayor amo man na nga kana nang gi-ocular magdugang pagyud ta og area space para mumanggoy gusto sa mayor nga kana na ang dili ilang opisina. Multi-offices siya dito, kay dito mas probable, possible na IDNR nga opisina. No, kanang mag-checkpoints ba? Na para sa atong mga K9 nga mga operatives, no, sa police. So all other nga mga importante nga agency nga pwede na to diha mabutang. So maghimo tag comprehensive diha nga dako nga area nga dito sila tanan, no? Dito na sa approach. Dito dapat sa approach, no? Dayon napatoy plano si mayor. Of course, with coordination na nato ni Gob, no, sa MISOC. Kay sila pong Gob, doon na po sila plano diha kung unsay pwede mabutang, no. Sa akong nadunggan to na nahisgot man to ni Gob, no, nga
bahin sa security aspect, no? So mga CCTV cameras, no, may ngana. So hopefully ma-realize na. So muna ito ang ipangandaman diha sa ato ang approach, no? So kana na ang dili lang kay usara, multi-agency, multi-office diha nga mabutang. Salamat kay labot yada, sir. And ang tentative, no? Kano sa gid ang kanabang tentative schedule, no? September man to na ibawana mo, September. Sa una, Will, kato pang mga few months ago, giingon nga kana ng August, no? August. So pagkahuman na pod karon wala man September na pod, no? Makita nimo sa Facebook na September 10, na September 11, na 20, na maingon nga October na. So walay definite, no, kay ang DPWH wa pud sila definite nga kana na ang date, no, nga mag-open gyud na. Pero most probably ako'y personal nga paistoryahon kung passable na gyud na ready for opening, that would be kana na ang mag-agad sa schedule tingali maybe, no, sa presidente. Kay dako man kay na nga project, no. So tingali ang presidente gyud tingali mo anha diha, no, dayon maghulata og unsa iyang availability kun possible na ba na, no. So na naman gali kung nadunggan nga nani nangagi diha, no. So ingon ko no nga nanangid po ko, no, okay ra na kay at least naka-experience po nga possible na gyud siya, wala lang for public. Okay. So karon ang importante andam ang tanggob alang sa pagbukas. Yes, well, no, mo gina imong pangandaman og ayo, no, kay kana na ang mo na kuan kana nang og sa kuan pa og tagbalay ta moagi sa ato, mangandam kita, no, mangandam ta. So daghan ang atong pagpangandam, of course multi-sector ang pagpangandam nya. Mo man giingon gud ni Mayor ba unsa itong mahimo nga ang tagatanggob kana na ang musuroy dito sa Lanao nga dili sigig suroy dito, no, kana ato ang uban nga taga Pikas pod nga musuroy pod dire, ano, kay ug siya pa magunsa na lang man ta tagatanggob nga inig ka alas 5 adto ta dito sa Atbang kay duol ra. So no, so mas may po nang ang ato po dire ang taga-Atbang pod, taga Pikas Away, mayon po nga ato tas tanggob kay doon na po inindot dito. No? So vice versa. Dili ba ma one way? Unsa may indication ana? Ang indication ana is mo adto dito kay mo gasto. Dili gastoon diri sa ato. But anyway, ingon ana man gyud, no, nang magtinabangay man. But at least kinahanglan daw na kay ma-offer sa ibang lugar. Kana mo man ay kuan wala ta magkompetensya, ang ato lang nga ma-maintain nato. No, ano magpaulahi ana in terms of mga nindot nga mga lugar sa mo na ang karon ato ang Global Gardens, no, of course with the able leadership ni Governor Waminal nindot na, no, usa man na sa itong mga destinations even before wala pa ang bridge. Daghan kay mga ato dito kay naintriga og unsa ng Global Gardens, no. So karon nga nanay bridge, samot na, no, mas daghan. So gi-develop nato atong Maluro Beach, na natay ato ang floating cottage, no, na sa Bikanaway Mantik area, free na ha sa tagatanggob og sa Maluro. Giayo na to ang Maluro Beach kay that is a good viewing area. Kung na ang bridge maglingkod-lingkod ka diya night time, doon naman ay aesthetic lights matod pa nila, nindot kay tanawon magabi, ano. So diri sa atong Bikanaway Mantik napo diya, no. So napo itong mga vendors diya kay tungod anang floating cottage na to. So more or less mga ginagmay nga mga kuan kana na ang makapa-attract sa ato ang mga visitors nga mupundo sa makadali diri sa ato. Okay. Nindot pod konsela na isgutan man nato ning sa mga tourist site ato. Natay gingon suroy-suroy, no, sa tanggob, no. Laag-laag. Lag-laag na tawag, no. Lag-laag sa tanggob. Sa tanggob, no. Mismo mga residente nga dili sila kanabang dili sila aron makabalo sila ka kung unsa stranger sa dili sa stranger. Kami naglaglaag part 2 na to ang last time na to, no, ang karon part 3 na. Part 3 na ni karon, no. Ang part 3 karon mosaka dito sa Global Gardens, mo andi diri sa Tunguyuhoy or kani sa tong Pangilbi Bridge dapit, then mag-end siya diri sa
ato ang Christmas symbols. Libre na sa taga-Tanggob, hatod kuha na sila, no, with meal pa na sila, no. So ato nang gi-encourage kay kana na ang mo na imong giingon well, no, nga kinahanglan kita taga-Tanggob daghan manggali, ironic ha, daghang taga-Banglay nga wala pa makaadtog Huyuhoy. Kana ha, Kamanglay is next to Huyuhoy. Daghan pang wala kaadto dito nga unsa na dito nindot na. So atong gi-encourage nga tanan mo adto, no? Kanang taga-Tanggob mismo first. Tanggob first kay aron makapanabi ka. In the words of mouth, ari mo diri kay namin nindot nga anhianan. So mo nay lag-lag part 3 na mo starting September. Kana nang dito sa Yuhoy, no, Global Gardens until January. Dayon arita sa tuang libre. Kuha then moen sila diri sa atua sa Christmas symbols. Then doon na po tayo bagong pakulo nga na ito mga rides na, no, na tayo mga rides. So appeal na sa package sa tuang lag-lag. Okay, so lakip ba sa gisgutan sa peace and order konsyal kay aside ta na kalabandaro padulong ang Pasko then padulong pod ang kanabang eleksyon, no? Kumusta man ang sa kuan? Wa ba ni naapil sa isgutan sa peace and order? Actually, ako nasabtan for the PNP nga side, always man na sila, no, na sila yung mga plano for the election. Sa ato dili gitan-aw murag wala man kaayo tay kana nang init, no. So more or less nagyapon na, no, nagyapon na, pero wala gyud ingon nga gatutok ta ingon nga dili para sa ubang lugar, no, nga ana. So narigya po na. But ang atong kon karon, yung focus karon is the opening of the bridge. So mo ginato ang mo na itong gi-focus karon. So thank you ha, salamat kayo sa panag-uban, no, dili sa tutuluban. And siguro ba sinura kay additional information nabot ni paabot labi sa itong mga katawhan ng binaw karon. Una-una, Will, Dong, no, salamat, no, of course sa DXDD og sa inyong mga listeners, no, og sa taga-suporta ninyo. Salamat kayo na naka-update po tagamay, no, on sa developments at sa Tanggob City. Of course, balik-balik na to na, no, lipay ta with the opening of the bridge, no. So we hope nga kana na ang masustain na to ni, and then of course ang ato ang kana ang bag-ong administrasyon ning kamot nga maserbisyuhan, maalagaran ang tanan. Especially mo na mong gitawag Dong, no, kanang 3L. 3Ls, the last, the lost and the least. So mo nay ato ang focus karon. So daghang salamat po sa paghatag og higayon. Okay. Ato na kauban si City Councilor Francisco Chong Jr. sa Tanggob City kay siya usab ang nagdumala sa siya ang chairman sa Peace and Order. So gikan diri sa Dakbayan sa Tanggob, kini si WD8 Manuel Ron Kinuji. Salamat. Mura rin kulang na tulog.